Yes, mo ni akong kapayas nga akong giari diri sa Lamak. Akong giari diri sa Lamak, kapayas ra gyud na oh. Nya. Thank you kayo sa akong igagaw. Manoy Jison. Salamat kayo kay nanay kapayas ni Sado yang gihatag. Na oh, nalipay jud ko. Dako kay ko katawa, dako kay ko kalipay. Kay paborito kay din akong kapayas. Mga ka-reels na na, kita mo? Oh. Hinog kay tanan guys. Oh. Hinog kayo. Mani sila oh. Padong na mi pauli. Padong na mi pauli mga ka-reels. Naan kay lugar diri oh kay kanang ganahan ko kanang hilom nga kuan ba kanang lugar kanang tahimik na lugar, tahimik. Gusto ko nang mamuhay ng tahimik na lugar. Dito bisalamat itagaan mi oh kapayas tara ay akong ibit-bit na oh padong na mi pauli ang ka-reels ko dyan. Salamat sa akong gagaw. Thanks for watching, bye.